Siyam kaadlaw una ang Pasko, gihapak ang Surigao City sa gikonsiderang pinakakusog nga bagyo karong tuiga, ang bagyong Odette. Bisan hinay-hinay na ug barog ang ubang Surigao nun, sagad kanila nagpait nga sugaton ang Pasko. Ani ang report ni James Paulo Yap. Wala kapugong sa iyang gibati si Nanay Evengencia Himaw, samtang nag-text sa iyang cellphone dinhi sa Surigao City. Kini di ay ang unang higayon nga iyang nakaistorya ang iyang mga paryente human sa bagyong Odette. Nanawagan sab og tabang si Nanay Evengencia sa mga kapuso nato nga adunay malumong kasing-kasing. Wala na po, hindi na po namin hinihilin po yung Pasko. Importante yung pagdadasal na lang pag sa araw ng Panginoon. Ang importante po yung makapaghanap kami ng pagkain namin at makabili kami ng yero para may ano lang sa bahay namin po. Dili makatuo kining si Dalia Peral sa gidangatan sa iyang balay sa Purok 1, Barangay San Juan, Surigao City. Ang pipila ka tuig nga hinaguan nahanaw ra tungod sa bagyo. Hinuon gihinay-hinayan na nila kini og patindog og balik aron adunay temporaryong mapasilungan panahon sa gabii. Ambot unsay sakto nga meaning sa Pasko nga ikatawag ron, di ko maka-express ani. O kung saan na mo, mga bata, maluoy. Alang ni Nanay Evengencia og Dalia, kini na siguro ang pinakapait nga Pasko nga ilang sugaton. Tulo ka adlaw human mihapak ang bagyong Odette dinhi sa Surigao City. Ang uban nagsugod na og patukod sa ilang panimalay. Apan kadtong pipila nga walay kapasidad nga mopatukod og balik sa ilang balay, maghulat na lang kung kano sa moabot ang hinabang gikan sa gobyerno. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.